Asa man kumamaskuan ni bay? Wa may mga balay dire? Mingawa po diri dapita oy. Di man ta magkakwarta dire. Mangita ra ang kauban bay mamasko. Unya, magtunga ra mi sa mong gi-income. Mangita sa kauban dito be. Usig na share ki dito. Pasko na naman, magpabuto na po ka. Guda! Kusog! Suga dyan, ano akong gibuhat nga lantaka, oy! Baka kayo ba? Wanay makalupig ka rin sa kakusog, bisag gamay kayo, hindi be, pabuton na ako, be! Bada! Kakusog, oh! Big! Unsa man ron? Big! Yates, ikaw man dahil na. Kusuga si mong lantaka, oy! Na, kusog kayo nito, how di kayo kumubuhat og lantaka karon? Ay sa, asa day ka? Itamang kakanay. Oh, kalo ni Santa Claus, magkunsa day ka? Gusto kang magkakwarta ta? Hala ka na, gusto kayo! Labong wala ko'y pagpalit og Flying Tiger ba? Sakto! Ubani ko! Manaygon ta! Para magkakwarta ta ba? Ay uno, tama bitaw na imong idea, Bert. Pero, asa mo punta manaygon? Ha? Sa mga balay-balay! Lisod po! Ay, tama din no. Pero, asa man ta manaygon? Wala mo po yung mga balay diri oh. Ay, naku ni Mark! Buko magkakain! Mangita kayo tanaw para magkakwarta ta! Unya, makasure ka ta na mga kwarta taw niya, di ta tagaan. Sakto! Dalari mo ng taka! Kay ugdi manghatag! Pabuta na to! Ay, tuod no? So, dili na ko na ibilin kay mo na itong pangsangka ugdi mga hatag. Gani no! Tara na! Sige, sige, tara! Ay, dili ako kay naibalay! Mga hatag ka ni diri, Bert. Pobre man kayo balay, Bert. Dili man na magbase sa balay. Basig hambol na din ang tagiyan ng balay. Bitaw no? Basig kwartahan na pong kain ni diri ba? Unsa man pud atong kantahon diri, Bert? Sige! Ako rin bahala na! Sunod lang sa ako! Sige, sige, manganta na ta! Jingle bell! Jingle bell! Jingle all the way! All at families and everybody on the stage! Kamay ka banha, hoy! Banha mo na! La! Alang-alang! Nabaday mamasko na maghilom! Ay, pilosopo kanda ko ha! Sige, Bert! Buyo tagkanta, Bert! Mga atag lagi na kay maluoy man na sa tuwa! Jingle bell! Jingle bell! Jingle all the way! All at families and everybody on the stage! Hoy! Usa ba yung kanta balik-balik mo na? Di pa mo! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Happy New Year! Wa pa kayo mo kahumon sa kakanta, nagwi-wish yun naman na yun! Ikaw nalay panaygon Dracul! Reklamador, magkay ka! Kapoy na pagkikanta ha? Di ba, Bert? Okay, gisugo man mong pakanta niya nga, kamura may nagkanta-kanta niya! Art, di man yung mga hatag art, ulit man eh! Ay! Kol, manghatag ka dili! Dong, wa po kay kwarta dong, wagi ko kay paayon yung balay gani! Aw, art! Pabuti! Awa di kay kwarta ha? Yan! Okay, yun mo mga bata mo ha? Patayan! Dagan! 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 Di mo mga bata! Hoy! Pamalik mo diri! Pambitayong tamaron! Yati man to siyang kuloy! Diri na ako, kinay tao! Hala Tara! Dulo na to ta! Tara! Jingle bell! Jingle bell! Jingle all the way! Alas mo! Alas mo! Ay! Nangaunsa di mo di ay? Ay, wala te! Na-murder rami! Kakita kang namasko me! Pilusupo po mga bataan ni oh. Hala, istrikta man di kay ni Bert! Tarungag kanta ninyo, mga yabag kay mo. Ang Pasko ay kay saya, ang kayo'y kapiling na. Sana'y pagsapit ng Pasko, kayo'y naririta. Pangawa para gud mo diri ba? Naririta, dato dayoy. Di man di mangatag. Di man gukod man diretso, di man manangit. May gani no, wag ibuhay ang ngero dito, paka nung tata. Ay, ate, maniyo, di man tagakwartaan eh. Ayan ka wala ang pag-asa art. Magkakwarta lagi tani. Last na lang ni. Ala, sige, tara. Tara. Bert, Nakaitawan ni Balaya? maaman siguro art. Kaya abre man o. Uy art, may ligawas o. Uy, Dong, unsa may toyo? Ang Pasko ay kay saya, kung kayo'y kapiling na. Kahit na malayo pa, uy, kahit nasaan ka pa, maligayang pagkipal sa inyo, sa ng Pasko! Ayo, dara Dong, oh. We wish you a Merry Christmas, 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 and Happy New Year! Uy, 50! Paldo! Panguli mong duha dito, mga yabag kay mo.